Straight to the Ning point. mga orasa may gala importante kayo nga ato mahibaw-an kumusta ang update sa kahimtang sa panahon. Nastong linya karon atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan si Jumer Eclarino. Jumer, may buntag live ta sa DYHP Aramin Sibug IFM. Kumusta unsay latest ining bagyo nga si Uwan? Yes, Atty. Rapil, so may buntag sa atong tanan og sa tanang tigpaminaw sa DYHP. So kini atong latest tropical cyclone bulletin in relation to bagyong Uwan. So ang kanina alas 4 sa kadlawon ang sentro ng mata ng Typhoon Uwan na nakini sa base sa atong Benguet Doppler weather radar, coastal waters o kabaybayonan diha sa may Baknotan La Union. Naay maximum sustained winds na 150 kilometers per hour dool sa sentro ug ang pagkusok-kusok sa hangin moabot kini sa 230 kilometers per hour. Kini nag-irog sa direksyon sa kasadpan, amihan ang kasadpan sa gipaspaso na 25 kilometers per hour. Sa atong track of intensity forecast, so unyang alas 2 sa hapon, posible na nakini sa 200 kilometers kasadpan ng Sinait, Ilocos Sur o under gihapon kini sa typhoon category. Naglandfall kagabi ang bagyong Uwan sa may Aurora o tungod kini sa kusog na hangin dala sa bagyong Uwan. Nakataas gihapon ang atong mga tropical cyclone wind signals. Number 4, 3, 2 ug 1 mostly diha sa mga lalawigan or probinsya sa may Luzon area. So kanang mga lugar makasinati pa ng kusog na uwan, kusog na hangin ug possibility of storm surge. Ang atong next update kini sa bagyong Uwan is unyang alas 8 sa buntag. Samtang atong weather condition diri sa Central Visayas, lakip na ang probinsya sa Cebu tungod sa hinungaw o sa trough sa bagyong Uwan, makasinati gihapon kita ng pag-uwan og kini mga thunderstorms. Padayon lang ta mag-monitor sa itong mga gi-issue ng mga thunderstorm or rainfall advisories. Nakit na ang color-coded na heavy rainfall warnings. Na listed na ang tropical cyclone wind signal number 1 sa whole province of Cebu o wala sa tanggil warning na kataas sa central seaboards of Visayas. Atong hangin, kasarangan nito na sa kusugong kadagatan, kasarangan nito na sa pagkabalaron o delikado gihapon ang mga gagmay kaayo na sasakyang pandagat. Atong temperatura sa Cebu 26 to 31 degrees Celsius ug ang Philippine Standard Time alas 6:47 sa buntag ikan diri sa Mactan sa Visayas. Jumer. Yes sir, good morning. Yeah, kini ni ang unsay mga factors ngano nga si Uwan pag humana ka landfall o kausa ni hinay dayon. Bat kadto mo si Tino kawalo man gyud nig landfall. Apan padayon ang iyang gikusgon. One of the factors so diha sa dagkong kayutaan sa may Luzon area ang gitawag nato na land interaction. So from super typhoon is nihinay siya as typhoon category. But kining typhoon category is kusugi hapon kini. So kaya nga naka-issue pa tang tropical cyclone wind signal number 4. Even though naghinay siya, kusugi hapon because typhoon siya. So from super typhoon to typhoon due to land interaction. Ikapila naman niya nga paglandfall so far kagabi alas 9 man tong unang paglandfall. Actually, usara ka landfall lang kini na hitabo diha sa may Aurora, di nag-traverse sa landmass ng ilabi na diha sa Northern Luzon and then going exit na sa landmass ng Luzon. Okay, so kanus ang magkani nga mo layas na sa Philippine Area of Responsibility? So nakita nato between today to early morning, makagawas na kini sa atong Philippine Area of Responsibility. But natay nakita sa atong latest forecast track, posible kining makasulod balik sa atong PAR pero diha na sa may western section of Taiwan. So or posibleng maglandfall diha sa may Taiwan. So posibleng makasulod pagbalik mo ni dili ni mao ang kanang gitawag og Fujiwara effect? Dili sir. So ang Fujiwara effect is na may kailangan duha ka bagyo man ang mag-interact. So kini is wala usara man si bagyong Uwan na atong gi-monitor. So that is the track niya or naay mga possibility high pressure na nagpaliko sa kanya padong Taiwan area. So ang Taiwan country is appeal pa sa atong Philippine Area of Responsibility. So kaya nga mayroon tong re-entry sa atong PR, possibility makalandfall diha sa may Taiwan by Thursday, which is ang kanang mga extreme Northern Luzon, ilabi na mga isla diha, Batanes, ang mga other islands is maapektuhan gihapon sa hangin na dala o uwan na dala sa bagyong Uwan. Makuyawan man gud ta sa imong pag-ingon nga mo gawas nya musud og balik sa Philippine Area of Responsibility. Kuyawan ta basig mo yuton si bako. Yes, ang pagbalik niya pa landfall sa Taiwan area because
ang Taiwan, ang atong mga isla diha sa Batanes, which is doon sa Taiwan, so maapektuhan gyapon ang mga isla diha like Batanes Island. Oh, salamat in taon at least makapahuay-huway na in taon ta ining bagyo. Pumauho na. Yes, Attorney Rapil. Sa Kabisayan wala na tay mga gale warnings. Wala na gale warning sa Eastern Seaboard, sa Central Seaboard of diri sa Central Visayas. Atong gale warning mostly diha sa Western Seaboard of Western Visayas. So akong klarohon karong adlaw ang tibuok Cebu province wala na tay signal. Yes, ganina alas 5 Attorney Rapil gilifted na ang signal sa whole province of Central Visayas. So sa buwan sa November mao na ba to'y katapusang bagyo or sa inyong monitoring do na pay dugang? Ang atong forecast sa November is 2 or 3. So nakaduha naman ta si bagyong Tino ug bagyong Uwan. So napatay expected na usa ka bagyo sa November. So base sa atong tropical cyclone threat potential this coming weeks, base pa kini sa numerical weather prediction models nato na ay nakita na possible maporma ng mga circulation or low pressure area, but still low likelihood pa kini maging bagyo or tropical cyclone. Ikapila na ganito nga bagyo si Uwan? Ikaduha sa November. Ika-2 sa November, ika-21 na nino? Yes, ika-21. Karon tuiga. So ang atong average gani, sa atag tuig pila ganito, Juman? 19 to 20. So nilapas na ta sa atong kuta. Yes sir, so possibly napatay December na forecast sa 1 or 2. So ano ka nga karon tuig daghan man kay bagyo? Kusog ra ba? Due to La Nina conditions or La Nina like, one of the base sa atong history basta La Nina conditions or La Nina like or even though La Nina is daghang maporma ng mga bagyo or tropical cyclone sa atong Philippine sa atong nasod. Kay og mo average ta matag tuig og 19 to 20 ka bagyo, karon pa lang nilapas naman ta. Unya do na pati sa inyong tan-aw do na pay mapaabot usa karong buwan unya do na pay December. Yes sir, napay December na 1 or 2. Pila ka percent naman nga possibility sa development ka na ng sa La Nina, sir? That is base sa atong gitawag na 1 to 2 weeks na forecast. So siguro ato lang daily monitoring ta because signals na kini na signal na nakita na possibility maporma na circulation or low pressure area. Daily updating naman kini or makita naman nato sa atong mga official social media accounts. Kadtong bagyong importante is mag-monitor ta kada adlaw sa atong gi-release na mga warnings, advisories and kining tropical cyclone threat potential. Katong bagyo nga si Uwan, at least unsay tan-aw nyo sir sa monitoring dili inana kakusog ang volume sa tubig nga iyang gipusdak unlike ni Tino. Actually sir, bagyong Uwan so series of before pa maglandfall na nanatay gi-issue na more than 200 millimeters amount of rainfall na mabuhos diha sa dagkong bahin sa Luzon area. So same gihapon atong forecast sa Tino na more than 200 millimeters amount of rainfall. So wala pa man na human. So ang atong mga datos unya ATM so makita na nato ang mga volume of waters na nabubo ni bagyong Uwan. So gawa sa Kabisayan o gawa sa Cebu nga wala tay signal dire, apil ba pod ang uban nga bahin sa Kabisayan, Eastern Visayas wala na sa signal dito nga area? Signal number 1 gihapon diri sa western and central portions of northern Samar. So laki pa ang northwestern portion of Samar, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique ug Caluya Islands sa Visayas area. Okay, Jumer, salamat kayo sa paghatag panahon namo diri sa DYHP ug sa IFM.